ganas. What's up mga kalabla? Welcome back to our channel. Nasa si Al, si Jess, nga maghatag og kalingawan kaninyong tanan. Okay mga kalabla, for today's video is dang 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 letrang nagtatapos challenge. So pabilisan ng sagot. Okay labla, kinahanglan labla Jess nga puli-puli tag kuha aning questions nga naa sa baso. Nigbasa nimo dapat diretsuhan na ang tubag. So, puli-puli tag tubag. Kung kinsa tumahutdan og answer is fill din na. So, makalabla before that, nga ako istorya ninyo, dapat ako i-share ninyo nga pasensya na sa amo ang video nga medyo ngit-ngit yun kanunay. So, makalabla tungod kay magabi ira nga naami time. So, gabi mi mo duty, gabi sad nimo out. But pasabot is alas 4 sa kadlawon ni mo duty, mo outside mig alas 6 sa gabi. Okay, maglablaw. So, di na ta maglangan pa kay excited na mo? Excited san me? Yeah! Are you ready? Ready! So, ready na si Lablab dyan. So, ikaw una ang mubasa sa pangutana, din diretsuhan na ako'y mutubag. Then next, nusad ka ang tod kung kisanay mahutan og answer. Okay. Ready, set, go! Nga naman yun na. Mga butang nga makita na to bisan asa ang gigamit sa mga tao nga nagtapos sa letter P, H, O, N, E, or phone. Earphone. Say earphone, rather earphone. Cellphone. Headphone. iPhone. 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 Pwede? Cellphone. Nabilang pa man siya cellphone kaya brand man ang iPhone. Okay ra? Out na to. Pwede na ka. Hindi ko. So, 1 point ko. Next is makita nimo sa school nga nagtapos sa letrang K. 1. Okay. Chok. Mr. Stick. Mr. Chips. Mr. Stick. Ki? Yes. Saman. 1, 2. Oy! Book! Book! Book. So, sara ka book. Books! Notebook. Ay! Notebook. 1, 2. Ay, sa... Pass. Pass na kayo sa pagkain. Stick. Stick. Ay, ito na this maestra. Okay, class. Stick. Andiyan. Gusto mo sa stick? Stick. Drawing book. Spelling book. Booklet. Writing notebook. Hindi ka. 2 points na ko. Sige, good. The next question is... Mga hayop ka nagtapos sa litrang ing. Ing. Kanding. Iring. Tikling. Ano ba? Kanding. Balik na ako na. Iring man. Ako unang kanding. Di ba makalabla una akong kanding? 3. So ako na yung kandang ni Ron. So next question na ay na. Chicken wings. Sudan. Sudan na. Okay, next question is... Dang. Kulbaan di ka na. 3 points ako. 0. Mga parts sa atong lawas na magduble and exulte. Lapa. Bilbil. Buko. Igot. Ba. Loko. Ako yun na, sige, pagbigyan, ba. Okay, didi.
Oh. Oh, sige. One word ra. Okay. Pagbigyan mga kalabla. Oh, check. Ikaw. Ako na saan? Ako kami ng 2 words. Bala na. Basta doble-doble. Sakto din na. Ay sa... Kuko. Bagul-bagul. Bagul-bagul. Buko-buko. Buko-buko. Isa ba? Hindi na ko. Dagan ko. So, 4 points na ko. Sa kamo ni bala mag-love comment lang sa ubos kung sa pay nakakulang sa parte sa itong lawas nga doble inexalte. Okay. So, present ang bilbil. Bilbil ni mo. So, it's your turn. Next question. 5-0. Grabe ay kinakumpindihan ang kuha So, revenge ni kadwa ko na pilde. Mga artista nga ang pangalan nagtapos sa litrang N. Gretchen Barreto. Catherine. Jinilin Mercado. Yasmin. Coco Martin. Pwede ra Coco Martin. Dalawa na apelido. Mga artista nga pangalan nagtapos. Pangalan mawala po kumatin. Sige. Pilde na ka. 1 point. 1 point to Jess. So, 5 and 1. 5-1. Next question is mga title ng kanta na nagtatapos sa L-O-V-E or love. 1, 2, Paint My Love. My love. 1, Love. love. Forever Love. Forever love. Si Bekata. Forever Love. Forever yan. Your love. Pildi na ka, oy? Love. Love. Love ta. True Love. Nadi kanta true love. Pataka. One Love. Pataka. Uy. Gimana ka love. Pildi. Dapat. One Love. One love song. I love you so. I love you. Usa day mo ha. Your love, power of love. On the wings of love. Pildi. Next question. 6 and 1. Nabalos na ito ni Maglove. Daog na tayo. Next. Mga prutas nga nagtapos sa letrang S. Bayabas. Atis. Siriguelas. 1. Oranges. So, daghan kay orange. Plural. Plural na. Okay. Okay na, check. Chicos. Mag-chicos, magtatakong ingon. 1, 2, Ay sa ulitin? Strawberries. Binuha. Hindi na na-accept ko. Uy, pwede kay plural na. Plural. Kailan mo? Plural. Okay ra, love. Plural na. Plural. Pataka. Daghan man sila strawberries. Pwede lang. Mansanas. Ako. Grapes. Grapes. Bananas. Kabalos, ikaw kauna-una. Bananas. Asa ako. Papayas. Pwede na ay. Pwede kayo mo. Papayas or kapayas. O check. Kung papayas, dapat kapayas. 1, 2, 3, 4, 5. 2 and 5. 2 and 5. Okay, next question. 5 na po. Tadi ka pas, pilih ka po mga. Next question is
Mga butang sa kusina nga nagtapos sa letrang R. 1. Abridor. So na yung abridor sa kusina diya. Jar. Mixer. Sa refrigerator. One. Tinidor. Tinidor. Ako. 1, 2, 4, 5. Kutsara. Deng. Saucer. Pwede na ito, saucer. Gudguran. Tantaran. Next question. So, 3 and 5. Please. Pangalan sa isda nga nagtapos sa litrang Y. Tuloy. Lupoy. Budloy. Patay wala ko. 1, 2. Okay. Bansikuloy. Shugoy. So, ikaw na. Oy, wala pa yung si Kuloy. Tataka lang ba? Gani, wala ko rin katawag. 5, 4. 5 po Oh, lang. diba? Last one. Last one. Ako basa. Excited. Last. Og ikaw makadaog. Og ikaw makatkuan na daog na ka. Pikta na pa yung dalunggan na. Punishment pikta na. Basta hindi mag-type at Last question. Last question. Mga parts sa lubing ang nagtatapos sa letrang T. Bunot. Putot. 1. Ubot. Ubot. Ubot? 1. Usa tayo tawag? Sa tayo question? Parts sa lubing ang nagtapos sa letrang T. Butay. Ako? Why? Butas. Buti ni ay. Langkat. Lokay. Doubt. Ay, grabe, wala mo gari ka. Mausay mo Udlot. Udlot. Udlot di ay, udlot. Unsa ba? Udlot na mo ko Udlot. Unsa ba? Udlot di ay. Unsa ba? To, wala na ka. Utot. Udlot. Gamot. Gamot. Ginit. So, I am the winner. Tuba. Tuba? Sanggutan. Sanggutan. Taot. Taot. Tata. Lubit. Sanggutan. Ala, ang tao ni Kalat ka sa lubid. Ala, ang taot ni Tatat talupit na tunga o bunot. Okay, makalablang. Al. Putot na ito. The winner is Al. Si Alputot daw. Shout out Chiray. Bisaya, dili ko ka-punish kay siya may daog ron. Katulong daron niya. Cesar. Cesar. Naninggamot ko pala din. Karon ang tatagana kang person. Tandalugan. Chiray. May pagkayanin nga ako, nag-epektan niya. Kausap ako na pwede ka doon na siya. Chiray, ikaw may magbuot ako sa Ipanish. Chiray, Bisaya. Sis, ikaw magbuot ako Kadua sa ka Ipanish. nakadawag ako kausa. So sa may kuan kinaunan so ako una first. You're second. Dapat ako, mas ako kay Tuman. Mas niya. Na good. More punishment. More punishment. Oh. Di pa more. Okay, mga alam Okay, Chiray. Ikaw, Ay, dosis. ikaw magbuto sa kay Ipanish na. Comment na kalabla pupunta pa angay ninyo bugbog na to. Thank you for watching mga kalablam. I hope nalingan na sad mo na mo bisag. Yan katawa na sa mga. Be. Be. Bye. Take me. Bye bye. Thank you for watching. We love you all.